Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, sa mga nagpangutana, kumusta na ang issue kabahin sa PhilHealth? Mga kapuso, nga mibuto pipila ka semana na ang nakalabay. Dini sa Central Visayas, doon na ba sa mga gipang imbestigahan kalabot ning maong issue? Magpakisayod ta karong buntaga, mga kapuso, gikan sa bagong natudlo nga Regional Director sa National Bureau of Investigation 7, Attorney Renan Oliva. Good morning, RD. Good morning, Nick. Tanang suking pagpaminaw sa GMA 7. Daghan kayong salamat, RD, sa pagsanong sa imbitasyon namo karong buntaga, RD. Kumusta na, RD? Unsay participation sa NBI-7 nining imbestigasyon sa mga kontrobersiya sa PhilHealth? Yes, Nick. Ang NBI is part of the task force investigating the PhilHealth. Sa ato sa Region 7, doon na tayo mga specific investigation sa atong area sa PhilHealth. In fact, we requested documents, and some of those documents were already provided to us by PhilHealth Region 7. Atong region, not only sa Cebu, but also sa Bohol, sa Dumaguete, which is under NBI Region 7. So we have secured these documents and forwarded this to our respective offices, including sa ato diri sa mga claims na allegedly is let's say questionable. Ang ilang allegation na dunay mga up casings sa mga claims, meaning kanang up casing sa term sa kanang claimant's term gipatasan og claim. Kumingog magpataas sa claims, patasan, attorney, ang claims, kinsa may posibleng responsable o mga nagpaluyo ini, attorney? Tanaw na kung kinsay mga involved. Kaya ka na paper, nakita mo na nimo from kinsang hospital nga ni-claim dito sa PhilHealth. Atong istoryahon ang mga pasyente na particular na claim. Nga unsay mga sakit, unsay ilang i-claim. Normally, because taas kaayo ang coverage, nag-concentrate sa ang NBI-7 from January up to the present, katong mga COVID claims. Kaya include, previously, tako kay coverage, murag daghang kay dokumento, dugay ta mahuman. Pero ang NBI Manila also already requested our office for certain documents coming from atong region since 2016. Kaya second, na say gi-request ang Manila for us to conduct lifestyle check sa mga certain PhilHealth officers diri sa atong region. Nakabuylo na ni attorney ang lifestyle check ninyong gilusan? In fact, since nilingkod na ang atong bagong PhilHealth president, ang among former director si Attorney Dan Figueran, mas ni kusog og samot ang among investigation kay siya nang naadto. Mas dili na lisod pag-secure ang mga documents. Attorney, ako lang kalahon, ang scope sa investigation, attorney, of course, sa mga complaints kani pagpataas sa mga bayronon or mga singil bali. So doon ay posibleng mga kalambigitan, hospitals ba ka or bang mga medical professionals. How about sa side po sa PhilHealth po nga mga employees o mga officials diri sa Region 7, attorney? Doon naman ay proseso, Nick. Gikan sa hospital, ang patient at sa hospital, din ang hospital mo submit og claim sa PhilHealth. Ang PhilHealth mo verify sa claim. Doon ay mga certain requirements na pasubmito ng hospital at sa PhilHealth before it is approved. So, apil na sa itong investigation na ang proseso gisunod ba yun? O gi-shortcut or doon na may collusion. So, ato nang makuha sa mga documents katong makuha. Kaya ang kuha po ni amo kong gi-tap anak. Kaya ang kuha na may kuha auditor ang PhilHealth sa ilang office. So, amo sa nang we are working hand in hand with the COA auditors sa PhilHealth on that matter. How about sa mga hospitals, attorney? Kinahanglan jud po mo coordinate ani sa ila, ha? Eventually. Eventually, amo ra man gipundok ang mga documents, gi-verify. Then we will invite them to hear their sides later. Kung ano naging anak. Karon ra ba ni nga ka COVID era na hitabo, attorney, kining gitawag up casing or kani adto pa doon na mga cases o kini mga ani nga mga panghitabo, attorney, modus baka?
ang request sa PhilHealth Region 7 nato is wala mo dili specific sa COVID. Basta upcasing sa claims. So, walang time frame na gihatag sila kung asa. Pero on our part, among giuna ang COVID. Kaya mo may reason. If we go back, pati taasa, kano saan nagsugod, i-trace pa, i-backtrack na nimo. If buo na yun niya, muna yung makita na itong irregularities, we will not hesitate. Kailan yun na mo ang mga kinsay involved. Doon na may time frame nga gi-follow ani attorney? Or target ba ka nga date? As soon as possible. And in line with this, attorney, doon na kay warning o mensahe, attorney, sa mga posible kang na-involve ng mga binuang. Okay, kwarta mo gunis katawan. Like sa amo as a government, automatic deduction ng PhilHealth contributions. So, ato gining ko anon, this is for us. It is incumbent upon us na sulbakon gani para malimpyo ang atong sistema. To cap this off, RD, atong conversation karong buntag sa imong mensahe paambit sa atong mga nagtan-aw karong buntag, RD. Yes, Nick, the NBI-7 is welcome. Ang office, you can come here sa atong office to seek our assistance, to file complaints para maimbestigahan ako inyong allegation. Alright, magpasalamat may dako sa mga impormasyon nga gihatag nimo kanamo karong buntaga, Regional Director sa NBI-7 Attorney Renan Oliva. Thank you, RD. Salamat po, Nick. May buntag. Naing buntag, RD.